Mipasalig ang mga lokal nga mga kandidato nga ilang paningkamutan nga makabaton og usa ka hapsay, malinawon ug patas nga eleksyon karong umaabot nga Mayo 9. Tulo ka adlaw sa dili pa formal nga sugdan ang lokal nga kampanya, mipahigayon og simultaneous nga pinirmahay ang tanan nga mga lokal nga mga kandidato ug kasabutan, gipanguluhan sa Philippine National Police o Commission on Elections. Ang mga kandidato sa probinsya sa Sugbo nagtigom didto sa Cebu Provincial Police Office kon CPPO aron magpinirmahay og usa ka peace covenant o kasabutan alang sa usa ka malinawon ug kahapsay nga eleksyon o secure, accurate, free o fair elections kon safe. Cebu Police Provincial Office will remain steadfast in the midst of all possible challenges leading to the May 2022 national and local elections. I enjoin each and everyone here today. Let us give the Sugboanons the most peaceful elections that they will ever experience. Gipanguluhan ni Gobernador Gwen Garcia kinsa magpapili pag-usab ang maong covenant signing uban ang mga kongresista ug mga bukal dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Nagkahiusa ang kandidato nga mulansar sa nagkalain-laing posisyon o magkalain-laing partido atol sa maong okasyon. Matud ni Gobernador Gwen Garcia, bisan pa man sa kainit sa panahon sa eleksyon, dako ang iyang pagsalig nga buhaton sa mga Sugboanon kung kinsay saktong pilion o botaran sa 2022 eleksyon. Like it or not, elections will always be divisive. This is Cebu, yes. We are the #1 province, yes. The entire country looks up to us, yes. But we are facing a divisive exercise once again in order to give the Cebuanos that right to choose their leaders. But it is up to us. Kita, may mamirma ron. Will we extend this brief shining moment all through this campaign? Believe in what is ideal in spite of stark realities? Or will we shrug our shoulders, give in and say, in ani magyud ni, bahala nagdamirmami? That is a question that each of us as candidates must answer. Si Deputy Speaker Pablo Jan Garcia sa ikatulong distrito, kumpiyansa nga layo ora ang kagubot sa Sugbo bisan pa sa piniliay. Well, kibawon na kaming eleksyon, usahay, kagubot gyud, atong mga dumadapig, mainit, so good. Hinaot lang tang bisan pa man sa kainit sa di lang sa panahon, kainit sa eleksyon, wala lang mga kagubot na may tabo sa Sugbo, no? Kay kining Sugbo generally peaceful man gyud elections. Human sa pinirmahay sa kasabutan, nagpalupad usab og mga salampati ang mga magpapili isip representasyon sa ilang tinguha alang sa usa ka hapsay, malinawon ug patas nga piniliay. Uban sa taho ni Juanes Arong, kini si John Fredson Granada, balita sa Sugbo.